Mayong hapon, Mindanao. Adlong Martes, Mayo 9, tuig 2023. Ihatod namo kaninyo ang mga balita gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Ako si Dil Bartolaba ug kini a Brigada Mindanao. Mas palawman pa sa kapulisan. Absuelto ang amahan nga gialegarang milugos o mipatay sa 9 anyos nga anak ni ining babayi tungod sa kapakya sa reklamante sa pag-aproba sa akusasyon ngadto sa Prosecutor's Office sa Agusan del Norte. Para sa dugang detalye, ibrigada mo, Alex Mapoy. Gawas nuna ang amahan nga giakusahan nga maoy ni lugos o nipatay sa mismong anak diya sa Barangay Santa Ana, lungsod sa Tubay, Agusan del Norte. Naila ang akusado nga usa ka Joselito Panya kinsa gipriso sa karsel sa Tubay Municipal Police Station sa desisyon nga gipagawas sa Provincial Prosecutor's Office Agusan del Norte. Pakyas ang reklamante pag-establisa sa reklamong gisangat batok na sa sinumbong nga si Joselito, humanag negatibo ang nigawas nga resulta sa DNA test aron mo tumbok og mo kumpirma nga gilugos sa naway ang biktimang anak, hilungdan nga giabsuelto ang kaso. Tungod nini, gimanduan ang kapulisan sa mong lungsod adtong Abril 20, 2023 nga buhian ang akusado, apan adto pang Mayo 4, 2023 gibuhian ang naway. Kasantangan, gitanggal na sa pwesto ang hipis sa mong presento tungod sa kapakyas pagproba sa kasong giduso. Gikan sa dakbayan sa Butuan, kini si Brigada Alex Mapoy, alang sa Brigada Mindanao. Mibati o kahadlok ang mga residente sa upat kapurok sa Dugong Mlang Cotabato. Human nga nakakita og mga armadong grupo, hinungda nga sila na makwit sa maong lugar. Ani ang report ni Lizelle Banga, ibrigada mo. Gipangbiyaan sa mga residente kagabi-i ang ilaha mga panimalay sa upat ka mga purok sa Barangay Dugong Mlang North Cotabato. Ug miadto sa barangay site, human nila nakit-an ang kapin kun kulang 30 ka mga sakop sa armadong grupo. Ang mga purok nga gibiyaan sa mga residente, mo ang purok 4 kun asa matod pa. Dito nakita ang mga armado, purok 11, 14 ug purok 16 sa Barangay Dugong. Sa video nga gipost ni Barangay Kagawad Ahmad Sabel, kisa Chairman Sab sa Muslim Council of Elders sa lungsod, nag-ihay og discard ang mga evacuees aron sila makatulog na komportable sa barangay site samtang nagpabilin ang hulga sa seguridad sa ilahang lugar. Kahinom-duman unang nanawagan ngadto sa publiko si Kagawad Zabel, pinaagi sa social media ug nagpahimangno sa mga mulupyo sa nahisgotang mga purok nga mamahimong alerto human na sayran nga dunay presensya sa armadong grupo nga sumala pa gikan sa mga lugar sa Sultan Kudarat ug Maguindanao. Kini si Brigadang Lizelle Anyon Banga, in the heart of changing lives sa Brigada News. Gipusil patay sa wala mailhing sospek ang usa ka babaeng teller sa usa ka lotto outlet sa Central Poblacion, Kalilangan, Bukidnon. Para sa detalye, ibrigado mo, Romel Leda. Patay ang usa ka ginang human gipusil sa wala mailhang mga sospek sulod mismo sa iyang gitrabahoan nga lotto outlet sa Purok 2 Central Poblacion, Kalilangan, Bukidnon, alas 4 sa hapon. Giila ang biktima nga sila sa Magallanes Ibkas, hamtong og residente sa West Poblacion, Kalilangan, Bukidnon. Subay sa report gikan sa Kalilangan Municipal Police Station, nasayran nga samtang naasulod sa iyang gitrabahoan ang biktima kauban ang iyang 10 anyos nga batang babayi. Miabot sumala pa ang duha ka suspect nga nagpakaaron ignon nga mutaya, apan kalit lang niini gipo silang biktima, apan wala kini naigo. Hinungdan niya gisipa sa suspect ang pultahan o gisulod ang biktima o gipusil na kahiagom kini o samad sa iyang ulog lawas na mo hinungdan sa iyang kamatayon. Pakita usab sa CCTV footage na kuha atol sa mong panghitabo ang pagduol o pagpusil sa biktima ingon ang pagsibat sa mga suspect human sa ilang gihimong krimen. Samtang singon sa bana sa biktima nga si Nathaniel Ibkas nga wala siya nakitang igong hinungdan
nga patyo ng iyang asawa, sanglit wala man kini nakabingkil sa ilang lugar. Yang gi istorya sa ko na yung mga mga problema ginagmay, pero dili wala ko kakuan kung mabot ba sa aning punto nga mo gidi buhaton sa iya ha. Okay. Tungod lagi kay ambot usay purpose lang gi buhat sa akong asawa po. Hindi ko ka kuan po na maunay ilang kuan. Ilang at yun magid nila. Mga nakasaksi, nakakita atong panahon na sa panghitabo na sa pagpusil sa akong asawa dito sa iyang kuan, sa iyang gitrabahoan. Kabalo ko, daghay nakakita, daghay tao sa palibot, daghay nakagunit og cellphone. Mahangyo lang ko, mga imigkuan, mga imiog, kung mahadlok manggaling mo, pwede raman mo sekreto ihatag sa amu ah, hindi mo magpaila. Kaya dako, kaya nangatabang sa amu ah, nga masulbat ang kiningakaso sa akong asawa. Sa pagkakaroon, nakahaya ng biktima sa ilang puloyanan, samtang wala na usab mihatag og pamahayag ang kapulisan sa lungsod sa Kalilangan, atubangan sa kamera. Apan gisiguro nila nga gapadayon ang ilang imbestigasyon aron mailhan og badakpan ang mga suspek nga responsable sa pagbuhat sa maong krimen. Gikan sa probinsya sa Bukidnon, ako si Brigada Romy Lida in the heart of changing lives. Brigada News. Arestado ang usa ka Korean national sa Bureau of Immigration sa Cagayan de Oro tungod sa wala pagproseso sa iyang legal nga mga dokumento samtang siya nakapuyo diri sa nasod. Para sa dugang detalye, i-brigada mo Noel Rehistos. Giangkon sa usa ka Korean national nga tulo na siya katuig nga illegal nga nanimuyo dinhi sa Pilipinas og temporaryong nagpuyo diha sa may barangay Bayanga ning siyudad sa Cagayan de Oro. Sumala sa dinakpang Korean national nga si Vic Sungmin, hingkod ang edad nga tungod matod pa sa milabay nga COVID-19 pandemic. Sugod niya itong tuig 2019, wala na matod pa siya makaproseso sa iyang mga dokumento. Any reaction? The for your arrest? I'm Koreano, but this is the 2019 the December going here. This time is the pandemic. That's why the all cross in the bank, in the immigration, all cross the office. That's why the I understand. I'm 3 years overstay. I know this is my mistake. But I will try the renew. Now the my passport is the Manila. This is the processing ba. Samtang una nang gibutyag ni BI con Bureau of Immigration Northern Mindanao Regional Intelligence Director Andy Makaayan, undocumented ang neskutang langyaw nga nanimuyo dinhi sa siyudad sa Cagayan de Oro kauban ang gikaingo uyab. Gawas nga overstaying ang neskutang Korean national na Siren nga nagtrabaho kini sa usa ka buy and sell trading sa lungsod sa Taguluan, Misamis Oriental. Alayon nini, giproseso na sa BI ang mga gikinanglan nga mga dokumento alang sa pagpasaka sa tugpang kaso batok sa Korean National nga pagkadadon sa Central Office. During the operation this morning at 7:30, upon confrontation, we challenged him to present his immigration documents. Now, it appears that he has no any immigration documents, but according to him, his passport was in Manila. But as of now, we consider him as undocumented because he failed to present his passport or any immigration document on that matter. So as of now, we are asking him to undergo RT-PCR test, swab test, preparatory for his transportation to Manila. Giangkon sa usa ka Korean national nga nasayop siya sa pagproseso sa iyang mga dokumento busa karon giaresto siya sa Bureau of Immigration og nagatubang siya karon sa tukmang kaso. Hinoon iyang gipasalig ngadto sa iyang gihatag nga mensahe ngadto sa iyang mga kauban nga mga Koreano nga gikabutyag nga illegal aliens dinhi sa ato ang nasod labi na dinhi sa Northern Mindanao nga magproseso na sa insaktong dokumento. Live and direct, gikan diri sa Cagayan de Oro City. Kini si Brigada Noel Rehistos in the heart of changing lives. Brigada News. Pito ka mga trabahante sa illegal o illegal refilling station og liquefied petroleum gas kon LPG ngadto sa Panakan Valley, Malagamot, Panakan, Davao City ang nadakpan sa mga otoridad. Para sa dugang detalye, i-brigada mo Gib Maing.
Mag-atubang og kasong paglapas sa RA 11592, an act establishing the regulatory framework for the safe operations of the liquefied petroleum gas industry. Ang pito ka mga dinakpan nga naresto kagapong adlaw, pinaagi sa CIDG 11, kaabag ang Department of Energy kung DOA, barangay officials sa Panakan ug mga personay gikan sa Brigada Yusef M. Davao, pinaagi sa search warrant, gisulod sa otoridad ang bodega nga nag-operate og illegal refilling sa Proc 27, Panakan Bali, Malagamot, Panakan, Davao City. Na ilang pito ka mga dinakpan nga mga trabahante sa bodega, sila si Jeter Conyendo Padayhag, 47 anyos, Olitao, residente sa Mangga Purok, Gabayandos, Tagum City. Remigio Puntanares, 32 anyos, Olitao, residente sa Sitio Kibatang, Barangay Sugal, Jas, Davao Occidental. Florbilito Kuhay Taransa, 39 anyos, residente sa Purok Marang, Barangay Mabuhay, Pakibato, Davao City. Marvin J. Payumo Impit, 25 anyos, Olitao, residente sa 10, Barangay Kawayan, Davao City. Roger Bohol Bugnos, 48 anyos, Minyo, residente sa Mojang Heights, Bunawan, Davao City. Carlito Rolliona Sobron, 28 anyos, Olitao, residente sa Purok 3B, Banay-Banay, Davao Orital. Ogjan Louis Kaga Basar, 21 anyos, residente sa Purok 4, Barangay Tubod, Carmen, Davao del Norte. Na-recover ato sa operasyon ang 3-sika improvised refilling device, 7-ka digital weighing scale, 3-sika tanki sa 50 kilograms petron gasol, 37 katangke sa 50 kilograms empty petron gasol, 20 katangke sa 50 kilograms empty LMG gas, 2 katangke sa empty 50 kilograms Phoenix Super LPG, 2 katangke sa 50 kilograms empty Solane, 1,050 ka butane canister, 5,170 ka empty butane canister, 1 kasako sa plastic sail color yellow, 1 kasako sa plastic sail color black, 2 ka record book, 1 ka notebook, 7 ka delivery receipt, og 2 ka BPI deposit slip receipt. Ikan dinis sa Davao, kini si Brigada Gib Maing, in the heart of changing lives, para sa Brigada Mindanao. Dakong garbo alang sa usa ka pamilya ngadto sa Pikit, Cotabato, nga adunay kabanay nga Philippine Military Academy cadet nga mugraduar isip cum laude. Aniyang report ni Eva Molina, i-Brigada Mo. Mapasigarbuhon ang pamilya Cordova, mga kahigalaan ug mga kababayan sa usa ka Pikitinyo, gumikan kay mo graduar kini sa Philippine Military Academy isip cum laude. Si Cadet First Class Henry Cordova, 24 anyos, nakatakdang mudawat sa iyang award isip cum laude sa graduation ceremony sa prestigiosong PMA Madasigon o Mandirigmang Maydangal, simbolo ng galing at pagbangon, Class of 2023. Tungod ni inihilabihan ang kalipay sa mapasigarbuhong ginikanan ni First Class Cordova, kinsa LGU employee ug magtutudlo sa Cotabato Province. Ang graduating class nila ni Cordova gilangkuban sa 311 ka strong cadets, 239 niini ang mga lalaki ug 72 ang mga babayi. Matigayon ang graduation ceremony sa Mayo 21 ug lauman nga tambungan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. isip guest of honor ug speaker. Report gikan sa Pikit, Cotabato, ako si Brigada Eva Buhayan Molina, in the heart of changing lives, Brigada News. Usa ka miyembro sa rebelding New People's Army ang hingpit nga bibalik sa sabakan sa gobyerno. Para sa dugang detalye, i-Brigada Mo, Pearl Perez. Voluntaryo mitahan ang usa ka rebelding New People's Army nga miyembro sa Santo Rodrigo Bidad 16 Weekend Guerrilla Front 30 Northeastern Mindanao Regional Committee ngadto na sa 36 Infantry Valor Battalion Philippine Army ni ato nakalabay nga adlaw sa Carrascal, Surigao del Sur. Anay sigut ang NPA, miyembro ang gilang si Jonas Mayo Angela sa alias Ramboy Angel Andras, 28 anyos, adunay ka live and partner nga nailang si Inday Sampaga alias Lena, usa ka miyembro sa Santo Rodrigo Bidad 16 Weekend Guerrilla Front 30 Northeastern Mindanao Regional Committee o parehong residente sa Barangay Pantukan, Carrascal, Surigao del Sur. Ang surrenderi nagdala sa armas na gitahan nga M16-1A o usa ka magazine nga dunay 20 ka rounds sa 5.56mm ammunition. Sumala niya nga mitahan siya sa kasundaluhan tungod sa kamatayon sa mga kaubanan. Wala na'y direksyon, kulang sa suporta sa masa o kakapoy sa pagiginkwentro sa walay puas nga focus military operation. Hinungdan nga iyang gisubmitara ang kaugalingon sa otoridad. Sumala pa niya nga nagtiner siya o siyam kabulan sa walhong kalihukan o nakaagi sa wala to nga
mga engkwentro hinungdan nga nakaangkon kini og igo sa kalawasan ni atong Abril 15, 2023 dito sa Barangay Esperanza Carmen, Surigao del Sur. Mapasalamaton si Lieutenant Colonel Michael Reyes Riuyana, commanding officer sa 36th Infantry Battalion sa accomplishments sa iya mga tropa og idayig ang pag-surrender ni Jonas og sa iyang ka-leave and partner tungod kay gipili ang malinawon nga pamaagi og pagtalikod sa walaya hinungdan nga pakigbisog. Lauman nga ma-enroll sa Enhanced Comprehensive Livelihood Integration Program ang mitahan nga mga rebelde og maka-avail na sa tanang programa og serbisyo nga gitanyag ngadto kanila. Kini si Brigada Perla Perez in the heart of a changing lives, Brigada News. Dugang pang mga balita sa pagbalik sa Brigada Mindanao. Hod sa pagkunhod sa ihap sa mga empleyado nga musalmot sa flag raising ceremony matag Lunes. Ibrigada mo, Arniel Dablo. Gipatuman karon matag adlaw nga Lunes ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarix Oy ang pag-revoke sa biometrics exemption sa mga empleyado sa lokal nga pangagamhanan ning syudad. Gibutyag ni Mayor Oy nga hugot kining gipatuman sa LGU human nasuta nga mikunhod ang ihap sa mga mitambong sa flag raising ceremony matag adlaw nga Lunes. Gusto sa mayor nga moaten gayud ang matag empleyado isip lakip sa responsibilidad sa pagpanarbaho ug masayod kini sa unsamang pahibalo o mensahe sa syudad. Sa karon adlaw nga Martes hangtod sa Biyernes na lang maka ang natagaan o konsiderasyon sa pag-time in o pag-time out o mga empleyado nga nadistino sa liyo nga dapit lakip ang mga adunay tahas nga flexible ang oras. Actually, yun, dili to revocation nga kuan nga ipadayon to nako, pero except sa Mondays. Mondays. Okay. Ang paghatag o kangayan sa uban nga mutambong, sila rapod ang nakapahimulos nga katong nga exempt sa kuan nagpahimulos sa biometric dili na mo tambong sa flag raising, which is nga ang usa ka empleyado sa usa ka kagamhanan kinahanglan mo tambong gyud sa pagpakayab sa atong nasudnong bandila. So Lunes lang o ikaduha ang mga kasayuran mismo sila masayod gikan sa nagkalainlaing departamento o mawala ang katahap o pagduha-duha kung unsay ilang madunggan sa ilang mga kauban kay dili malikayan ang pagsabot sa uban lahi na dayon ang ilang madunggan o ilang ipaambit sa ilang mga kauban. Samtang posibleng magatubang sa tukbang aksyon ang kinsamang empleyado sa City Hall nga dili mutuman sa mandato sa mayor. Gikan ning siyudad sa Cagayan de Oro, kini si Brigada Arniel Dablo in the heart of changing lives. Brigada News. Nagpadayon ang suporta sa mga residente sa Barangay Poblasyon 1 alang sa Chikiting Ligtas sa maong kampanya sa DOH, WHO o UNICEF batok sa sakit na MMR kung mas nailhan na tipdas, polio o rubella. Para sa detalye, ibrigada mo, Ian Alion. Suportado ng Barangay Poblasyon 1 ang nagpapatuloy na kampanya Chikiting Ligtas, kampanya ng Department of Health o DOH, World Health Organization o WHO, United Nations Children's Fund o UNICEF, ayon kay Kagawad Ray Buenja. Dahil sa pamamakuna sa mga maliliit na bata ay matulungang mapigilan ang banta at maprotektahan laban sa measles, polio at rubella. Sinabi pa ni Buenja na ang Chikiting Ligtas campaign ng Kagawaran ng Kalusugan ay napakahalaga at dahil dyan, siguradong may malakas na proteksyon laban sa nakakahawang sakit at kung hindi ay posibleng pagkakaroon ng seryosong karamdaman o mauwi pa sa pagkamatay kung hindi maaagapan. Halos sa bawat purok sa Poblasyon 1 ay welcome ang pamamakuna dahil bukod sa libre, ligtas ito dahil matagal na napatunay ng mga mamamayan sa buong bansa. Sa huli, susuyurin pa nila ang nalalabing lugar at hindi pa naturukan ng bakuna bilang pagsuporta sa kampanya at panghihikayat din sa lahat upang ligtas ang lahat ng mga kabataan sa bayan ng Libak. Ito si Kabrigada Ian Alion. In the heart of changing lives, Brigada News. Good news, alang sa mga daling nadawat sa trabaho sa gipahigayong job fair sa syudad sa Kidapawan. Ani ang report ni Eva Molina, ibrigada mo.
Mukabat sa 80 ka lokal o 16 ka mga overseas applicants ang on-the-spot nga nadawat sa tulo ka adlaw nga job fair sa City Gymnasium sa Kinapawan City sukad kani atong Mayo 1 hangtod 3 niining tuiga. Matod ni Public Employment Service Office o PESO Manager Hermenia Infanta, mukabat sa 33 ka local companies o 3 overseas companies ang nagsilbing partner agencies sa PESO Kinapawan sa maong job fair kun asa adunay 1921 ka local job vacancies o 160 ka overseas o abroad job opportunities ang gitanyag ngadto sa mga aplikante. Mukabat sa 4,846 ka pre-registration applicants ang natala sa PESO Kinapawan gikan dinhi sa Kinapawan City ug nagkadaiyang lungsod sa Cotabato Province ug kasikbit ng malalawigan sa Davao del Sur, Sultan Quadrato ug Bukidnon. Sa maong ihap mukabat sa 2,200 ka mga job seekers o equivalent sa 42% ang actual applicants nga midag sa tulo ka adlaw nga aktibidad. Lauman nga subling mopahigayon og susamang aktibidad ang PESO Kinapawan, katambayayong ang Department of Labor and Employment o DOLE ug mga partner agencies aron nga mas dagan pa ang matabangan nga makapangita og trabaho. Gikan dinhi sa Kinapawan City, ako si Brigada Eva Buhayan Molina in the heart of changing lives, Brigada News. Ubay-ubay ka mga pasidungog ang nakuha sa mga atleta sa Caraga atol sa gipahigayong Caraga Athletic Association Regional Sports Competition kon KAA RSC 2023 niadtong April 19 to 28 ning tuiga sa Kabadbaran City. Ani ang report ni Pearl Perez i-Brigada Mo. Gipasigarbuhan sa provincial government sa Agusan del Sur Conpigas sa pagpanguna ni Governor Santi Bicani Jr. ang athletic delegation sa Agusan del Sur Division sa miaging gipahigan ni Caraga Athletic Association Regional Sports Competition 2023 niadtong Abril 19-28 sa Kabadbaran City atol sa flag raising ceremony kagahapong adlawa sa Dato Lipos Bakapandong Cultural Center Batin Ay Prosperidad. Sa maong seremonya sa mapasigarbuhan nga gianunsyo sa DepEd Agusan del Sur nga girepresentahan ni Ms. Giselle Dita Raya ang mga atleta sa elementarya ug sekundarya nga nagmadaugon sa 25 ka sports events nga maong archery, arnis, athletics, badminton, baseball, basketball, billiards, boxing, chess, dance sports, football, futsal, gymnastics, pikaksilat, sipak takraw, softball, swimming, table tennis, taekwondo, tennis, volleyball, wrestling, wushu and special games. Mahinamduman nga nakabot sa delegasyon ang 4 ka mga rank tally sa 12 ka mga delegasyon sa tibuok Caraga region. Diin nakakuha ang mga atleta og 49 ka gold medal sa regular sports, 16 ka medals sa special games ug 8 ka gold medals sa demo sports nga mitotal og 73 ka gold medals, 46 ka silver medals ug 66 ka bronze medals. May paabot usab og dakong pasalamat ang DepEd Agusan del Sur Division sa pagpanguna niya SDS Josita Carmen sa financial, moral ug spiritual support sa provincial nga panggamhanan sa Agusan del Sur gikan sa preparasyon hangtod sa kompetisyon. Kini si Brigada Perla Perez in the heart of a changing lives, Brigada News. Ugi pa sindunggan sab ang mga atleta sa LGU Coronadal nga nakadaog sa mga sports events sa nahitabong Straa 2023. Aniya si Mike Comilang i-Brigada Mo. Ginkilala kahapon nga adlaw sa ginpatigan nga flag raising ceremony sang City Government sang Coronadal ang pila sa mga atleta nga naghatag sang dungog, nakakuha man o kunwala sang medalya sa bago lamang nagtakop nga SOC Sergeant Regional Athletic Association o Consraa 2023. Ini ang ginpresentar ni Education Program Supervisor Division Sports Officer Napoleon Cumicho sang Department of Education o DepEd Coronadal City Division kadungan sang 39 tanan ka mga bulawan nga medalya ang nakuha sang Red Armors nagikan sa tatlo ka mga kategorya nga ginalikipan sang regular sports, demo sports kag Paralympic Games. Ginpahayag sang opisyal nga subong atuig nagsaka sang 16 ang medalya nga nakuha sang syudad nagikan sa regular events. Samtang ginapreparahan na subong sang Coronadal ang ila partisipasyon para sa pre-national qualifying events bangod mayara sang pasok sa syudad para sa palarong pambansa 2023. Ini si Mike Cumilang in the heart of changing lives, Brigada News. Padayon gihapon ang pagdawat sa Brigada Foundation Incorporated alang adto sa mga kabrigada natong nanginahanglan ug hinabang.
Alang sa cash donation, mamahimo kining ipadala sa Cabrigada Foundation Incorporated Security Bank Account Number 00003784012. Alang sa in-kind donations, ipadala kini sa Brigada Complex nga nahimutang sa NLSA Road, Barangay San Isidro, General Santos City. Sa mga gustong mahimong Brigada Volunteer, pwedeng mudangop dini sa estasyon ug magpalista. Mao ka na ang mga balita sulod sa 30 minutos gikan sa nagkandaiyang lugar sa Mindanao. Mga balitang gironda sa atong mga kabrigada. Sa makausap pa, ako si Dale Bartolaba in the heart of changing lives. Ug kini ang Brigada Mindanao.